Magaduol kita karon diya sa Dios, diya sa pagampo. Dalaygon ka Ginoo, gamhanan ka sa tanan. Ikaw ang Dios nga tag-iya sa among kinabuhi. Nagang salamat Ginoo kay karong taknaa kami makadungog na sab sa imong pulong. O kami adunay kauhaw, kagutom nini o Dios. Ako nagampo Ginoo nga imong tagbawon, imong busgon, dasigon, liguonon, pinagi sa imong pulong. Among giila nga kung wala ka sa among kinabuhi, wala gyud kami mahimo. Kay ikaw man ang tuburan sa amo ang kusog, kalinaw, kaluwasan. Ginoo, mahimaya ka karong taknaa sa ngalan ni Jesus. Amen. Maing buntag sa tanan. Igna imong tapad, maing buntag. Okay, so ang ato ang teksto karon makita sa 2 Timothy Kapitulo 14 ngadto sa 17. Kung naa kay Biblia diha sa muhang bag, kuhaan na. O kung wala, kung naay app diha sa mong cellphone, no? Bible app, pislita. Okay, ayaw ng Facebook o Instagram, wala diha. Bible app o palihog ko o abli diha sa 2 Timothy chapter 3 verse 14 to 17. Ingon ang pulong sa Ginoo, apan ikaw padayon kadiha sa mga butang nga hingkat-unan mo o hingpamatud-an sa hilabi nahibaluan gikan kang kinsa imong nakatunan sila. Ug nga sukad sa imong pagkabata hingbaluan mo ang mga balaang kasulatan nga makahimo kanimo nga manggialamon ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo nga naa kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gibugna sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway sa matuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit nga maandam sa bug-os alang sa tanang maayong buhat. Karong January atong gisaulog ang ginatawag nga National Bible Month o ayaw mo katingala nga karong Domingguha o mga tulo ka Domingo atong tagaan o pagtagad no kaning emphasize sa importansya sa Bible no og atong gitawag ni nga series karon Sola Scriptura no muna ang atong battle cry og sa karaan pa nga mga katuigan panahon pa no sa Reformation og bisan pa kang Apostol Pablo og bisan pa sa mga prophets, no, they are really emphasizing the importance of the Word of God. So, kumusta man ang imuhang pagbasa sa pulong sa Ginoo? Basig na iuban sa inyo muna inyong New Year's resolution o matod pa no katong gisulti ni Pastor Dito niya hinaot no bulahos na ta Exodus, Leviticus o God willing makaabot kita Revelation, no? So, National Bible Month. Muna ang ato ang pagtagad karon no ang Sola Scriptura. No ako na tingala ko di ba siya natin na-shock ko sa nahitabo dito sa United States karon no. Aduna gyud mga kaabilingan no. Kakulian dito labi na sa Los Angeles, California kung na kay mga parente dito tingali imo nang gipangtawagan kumusta may status niyo diha? No? Klaro nga dakong sunog no nga nahitabo no labi na sa ilahang
forest o sa wildfire o I believe nag-start na gina siya sa usa ka spark tungod po daw sa kakusog sa hangin. Bisag unsaon gyud og palong sa mga bumbero gihimo na nila ang tanan nilang powers. Disod yung kayo palungon ang mga kalayo tungod kay murag nega pan ba kani magong California nay part dia nga duol bitaw sa ocean na pan gyud grabe nga paghuyop sa hangin og daghan ang mga balay, no, ilabi na itong mga balay sa mga artista pod na pan gyud ugdaw gyud, no. Naipipila ka mga artista kung nga si Mel Gibson, si Paris Hilton ug uban pa. No, ilang gipangtukod, ang ilahang mga kahago, grabe ilang investment ug sakalit lang nahanaw ang tanan. Nay usa ka amahan dadto nga gi-interview ingon siya sa reporter gakalot-kalot siya dadto sa usa ka silang balay, no? Kay naugdaw naman nyo. So usa magikalot nimo diya sa nga akong gipangita tong treasure box sa akong bata kay naay mga kuan dadto kanang precious bitaw nga mga kanang murag alahas ba? At least masalbar kasi na sila panggasto. No kani siya nga tao is arangan gyud na sila swimming pool na sa collection nga libro nga 4,000 daw ka libro iyang collection nahimong sugnod lang. So inana ra gyud no kakalit no mahanaw ang tanan. So muna nga giingon niya gisultihan nata ni Jesucristo diadto sa katapusan sa iyang Sermon on the Mount. Sa iyang ingon nga ang tanan maminaw ug mutuman sa iyahang pulong sama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa bato nga panahon nga nay bagyo, panahon sa mga pagsulay ug mga kakulian di siya matarog kay nakatukod ng iyang kinabuhi sa bato. Ug mo kana ang pulong sa Dios, ug mo kana si Hesukristo. Ug mo kana karon dapat ang ato agayong tinguhaon sa kanunay nga ang atong kinabuhi nakatukod gyud diha kang Hesus. Kay matag karon ug unya aduna gayoy mga mga panghitabo nga wala nato damha ug diha gayon makita ang imong response, ang imuhang kanang behavior nga diha giday nakatukod ang imong kinabuhi sa bato. Og busa karon muna ato ang tagaan og pagtagad. Now atong gibasa ganina ang 2 Timothy chapter 3. No, verse 14 to 17. Og diha gyud nakatuto karon ang ato ang sermon. Sola Scriptura, the Bible is enough for me. Makaingon pa tana? The Bible is enough for me. Murag kuan ko. Muraman ig kuan enough for me. At ato ning tan-awon unsa gipasabot ani? Okay? Now, ang main idea is ang kasulatan paagi sa Dios sa pagluwas o pagsangkap sa iyahang katawhan. Ang kasulatan paagi sa Dios sa pagluwas o pagsangkap sa iyahang katawhan. No, kung itong subayon ang konteksto sa ato na basa ganina sa 2 Timothy chapter 3, no, kani muna ni siya ang last will and testament ni Apostol Pablo, no? Kinapriso sa ani nga time, kapila man siya na priso pero ani nga time naka-sense na gid siya nga murag mo na gini ang katapusan, no? O na priso siya, nadakpan siya niya ang emperor pag yun ani nga time karon sa Roma is si Nero nga mao'y sa pinaka-brutal nga emperor sa Roma o dili na gid siya magdugay, no? O iyahang gisulatan ang iyahang anak sa pagtuo nga mao si Timoteo o si Timoteo ani nga time naa siya sa Ephesus, nagpastor siya. O kining Ephesus usa sa mga problematic gayon nga simbahan, no? O naay mga tao dadto nga nakasulod nga nagtudlog di mao. O ang ilang kinabuhi klaro kayo tataw nga sukwahi gayod sa gisulti ni Ginoong Hesus. O sad to say nga kani mga tawhana naka-influensya o gi-describe gali no ni Apostol Pablo ang ilang mga klase nga behavior, no? Usa-usahaw na ako mo sa
chapter 3 no ingon siya dari, kining mga tao magmahigugmaon silang kaugalingon, mahigugmaon sa salapi, no, sa maning word nga andakan, lalom-lalom ni nga Bisaya dire, no? Mapalabihon, no, ug daghan pang mga gipang-describe ni Apostle Pablo ug ingon pagid sila no, ingon pagid siya nga kani mga tawhana na ay sense of na form of kanang godliness pero sukwahi gihapon no sa ilahang pagkinabuhi na murag pakita nga fake ba no nga dili gid sila tinuod nga Kristohanon and describe dayon ni Apostle Pablo, Timothy, nakita ba yun nimo unsa ko kasinsero Timothy? No, sa akong pag-alagad sa Ginoo Timothy, daghan yung persecution pero nagpabilin ko diha sa Dios. Nagmapailubon ko, nagpakita na ko ang gugma so gipakita dayon ni Apostle Paul kang Timothy, this is unsa ang tinuod nga Kristohanon. Muni ang tao nga tinuod nga ang iyang kinabuhi nakaangkla or nakatuko diha sa bato kay naay result. Makita ang ebidensya sa kinabuhi niya. Dayon busa, ginganan siya ni Apostle Paul, si Timothy, continue. Muna na siya ato ang sugdan. Padayon Timothy. Padayon si mo ang pag-alagad sa Ginoo, padayon si mo pagtulo sa Ginoo, padayon sa imuhang pagkinabuhi diha sa kabuton sa Dios, padayon Timothy. Kung kani mga tawhana wala na padayon sa husto nga pagtulunan, ikaw Timothy, magpadayon ka. Regardless unsay response sa katawhan, regardless unsay ilahang pagabuhaton kanimo, as you preach the word of God, you continue. Ayaw plano o undang Timothy. Continue. Ug mo po na sa dapat ang atuang ibutang sa atong unahuna. No, sa ato ang pag-alagad, pagkinabuhi nga Kristohanon, dili gyud tanan smooth sailing. As you live out your Christian life, sa tinuod lang, di na sayon, pero dili tanan, no, maganahan nimo. No. Dili tanan ganang ma-friends ka. You will be persecuted. But in spite of that, you must continue. So, unang punto, ang kasulatan mao'y paagi sa Dios ngayang dadon sa pagtuo ang iyang mga pinili. No, muna na karon sa verse 14, apan ikaw, referring to Timothy, padayon diha sa imong nakatunan ug gituuhan. Nakatunan, man niya nakatunan. Man niya nagsugod. Remember sa previous verses sa chapter, iyang nakatunan kini sa iyang lola o sa iyang mama. Si Eunice o si Louis, no? Mga Jewish mga Hudiyo nga nag-treasure sa pulong sa Ginoo o ilaha kining gipasa kang Timothy. No? O I believe apil pod si kani po nakatunan o gituhan part po sa kinabuhi, sa pagmulda sa kinabuhi ni Timothy is Apostle Pablo. Okay? Nga nahibalo kung kinsa ang imong nakatunan niini, sukad pa sa pagkabata. Nahibalo ikaw sa balaan nga kasulatan. Ama nagsugod, bata pa si Timothy. Wala nagkumpiyansa ang iyahang inahan o ang iyahang lola nga nagtinabangay in taon, nga mamulda si Timothy, nga si Timothy mutubo, nga adunay kahibalo sa Ginoo. O dari ilang gi-invest ang ilang time, ang ilang, I believe, apil ang talent, pati treasure, kay, no, sa pagmulda gayud kang Timothy, nga siya mutubo, nga ginatawag nga batang may laban. No? Ganang bitong sa advertise ba nga mag-ana bitaw milk bitaw diri nga sa mga sakit nga batang may laban muna nga sa itong brand sa to Bear Brand man to si Zandro ba batang may laban to ano kay gusto ta nga maprotektahan siya kung sa manadi at least the vitamins pro among tanan ni
Ang atong bata na may laban sa kalibutan, sa panulay, o sa makasasala nga kinaya. Na ba sila laban diha? Ha? May uban dali ga-invest, no? Yung bata, patuanan og kanang karate. O uban diha, judo. Akong palano ka ni si Zanro, ako ni tunan og boxing. Kay, at least, kay duha rabi sila. Ano? Pero, batang may laban. How about sa tinuod nga kaaway? Na ba sila'y laban? Iksoon, we must invest, no, sa pagmulda sa atong mga kabataan. Now, sabto nato sa Roma 8:7-8, busa, ingon ni Apostol Pablo, no, busa ang pangunahuna nga naa sa unod batok sa Dios. Kaysa balaod sa Dios, wala kini mailalom. Gani kini dili gayon mahimo kadtong anaa sa unod dili makapahimuot sa Dios. Now, aron masabtan nato ang konteksto ngano gayong gi-invest ni Luis ni Lola Luis og Eunice, basta Lula og si Mama ni Timothy nga ipatuluan gid siya sa balaang kasulatan. Kay I believe no sa natural nato nga tendency, natural sa to ang fallen nature, sa tong pagkapatay sa tong sala, we are not inclined to the things of God. No? Di ta inclined. So, I believe na ay gigamit ang authority ni Eunice o ni Luis nga di man ginatan ang panahon nga ganahan ang bata, pero regardless, they invested. They used the word of God nga ilaha gayong matudlo si Timothy kay nakita niya nga mo gining pinaka-essential kang Timothy, ang pulong sa Ginoo. Essential pa ni sa tanang unsa gikinahanglan ni Timothy. Essential pa ni kaysa sa iyahang, I believe essential man gyud ang pag-eskwela, essential man gyud ang mga uban pang gikinahanglan sa bata, mga training. So, pero mas essential gyud ang pulong sa Ginoo. Kay dari nakasalalay ang iyahang eternal nga future ba? Ang iyahang kaugmaon eternity, ang iyahang nakasalalay ang tanan. Ang iyahang kinabuhi dapat mahiuyon diha sa pulong sa Ginoo. No, sad lang gyud karon panahona kay murag daghan essential pero ang pulong sa Ginoo mo'y dili na kayo essential. Nay mga ginikanan nga pugson ang bata pa atog eskwela, atog dito si mong practice kay piano. Panahon sa Domingo. Madali lang sa ako mga kapoy. Okay. Bili lang sa kadiha anak. Sa mana? Haman makita diha ang essentiality sa pulong sa Ginoo nga pugso na to para tog eskwelahan. Pugso na to para tog asa dapita kay training sa basketball. Pero panahon sa pulong sa Ginoo, Sunday, bilin man lang bata sa balay, ikaw ra may na bless. Essential ba yung kaaning pulong sa Ginoo? No, muna sa Hebrews 11:6, kung walay pagtuo dili gayon makapahimuot sa Ginoo. Now, our natural state, we are not capable of pleasing God because of our sin. Di gyud. Basi pag unsa imong paningkamot, basi pag unsa ang imong mga paghago, you are not in your natural states sa imong spiritual nga sitwasyon apart from the grace of God. Walay, and then kaning pagtuo is not inherent ni sa atoa, dili ni sa natural sa atoa. Kaning pagtuo that pleases God, pagtuo that honors God, that trusts Christ, that loves Christ, dili ni sa inherent mo na nga kung walay pagtuo di gid makapahimuot sa Dios. Ug mo ni siya ang atong sitwasyon before we knew Christ. Living faith, saving faith is not present in our lives.
And then Romans 10:17, ug rin nato makita ngano gayud nga buo gayud ang panahon ni Eunice ug ni Luis kang Timothy kay ang pagtuo asa gali nagikan sa pagpamati ug ang pagpamati sa pulong ni Kristo. Muna diha, muna ang inana ka importansya ning pulong sa Ginoo. Pagtuo nagikan sa pagpamati. Dili pagpamati sa mga daghan man mga books dia, mga information, but wala diha gikan ang pagtuo nga makaluwas nagikan sa pulong ni Hesus. So diha ginato tagaag pagtagad ang ato ang kinabuhi ug dari ang ato ang investment dapat. And then here comes, balik ta sa text, 2 Timothy 3:15. No? Sukad sa imong pagkabata, nahibalo ikaw sa balaang kasulatan, nga tako sa pagtudlo, kanimo ngadto sa kaluwasan. Okay? Unsa man ni, sa in English man ni, it makes you wise, leading to salvation. Gitudluan aron si Timothy makahibalo kang Hesus, makahibalo sa Ginoo og dili lang tungod kay knowledgeable siya, dakan siya memorize nga verse, dili gid ang atong goal dili nana. Ang atong goal nga ang atong mga kabataan ikaw mismo nganong itudlo, nganong isangyaw ang pulong sa Ginoo kay ang result ba nga siya muduol kang Hesus ug mo surrender siyang kinabuhi nga si Kristo gyud ang iyang Ginoo, si Kristo gyud ang iyang mangluluwas, nga sila gayud mabag-o. Muna ang tinuod nga kaalam. Sa tinuod lang daghan mga teachers sa Bible school, mga scholars, no? Kabalo, knowledgeable, daghan nahibaw-an kang Hesus, pero unsay result? Naabay wisdom? Wala. Kay wala man pod nila gitugyan ang ilang kinabuhi kang Hesus. Wala ni lead into their salvation. Muna ang nakabuol ba? Nataman lang ang knowledge sa una-huna, wala ni adtos kasing-kasing. No? Naay knowledge o importante po yung naay wisdom, naay daghan debate, unsa man gyud importante, kaning diploma ba or diskarte? Ang uma dinhi ganahan og diploma, diskarte na diretso. Both importante. Og bisan gali sa pulong sa Ginoo, importante ang knowledge. And then through knowledge, you apply it into real life situation. That's wisdom already. Unsa may diferensya daw sa wisdom ug knowledge, no? Kini say mag-drive mi usa sa mga frustrations bitaw nga mag-drive mi kana bang panahon bitaw nga mo green na ang light. Unya ayha pa din mo tabok ng tao bitaw si motubangan kuyaw na ba? Nga itudluan ba ni sila nga kung mo green gali ang sa padulong sa sakyanan, ikaw nga pedestrian, pula man na, muhunong ka. Puro sila kay murag musabay man po sa sakyanan. Nga kinahanglan gyud tingilin ni sila og datun-an ba nila sa eskwelahan? Posible. Pero why wisdom? Ikaw pod nga driver, panahon gali nga mo red, na kay nalis mo stop, pag press sa brake, muna ang wisdom. Nihunong ka, ni-apply ni mo. Ug mo kani karon pod ang nahitabo kang Timothy, nasabtan niya si Kristo ang maluluwas, nasabtan niya si Kristo ang Dios nga gipadala samahan, no? Ang iyang buktong anak, ug pinagi kaniya adunay kaluwasan ug ang wisdom is ni-lead siya kang Hesus to surrender his life. That's wisdom. Niabot na ba na nga punto sa imong kinabuhi igsoon? Kaya kung wala pa, basig pulos lang knowledge and there's no wisdom because wisdom is the application of the knowledge that you have gained through His Word. Now mo na
Nga importante gayud nga atong isangyaw ang pulong sa Ginoo. Pag-aplikar, kinahanglan nga masabtan sa atong mga anak nga sila makasasala. Ubos sa matarong nga kasuko sa Dios. Dili gayud sila makalingkawas pinaagi sa ilang tugolingong paningkamot. Ato ba nang ginatudlo sa atong mga anak? Nga sila makasasala nga ang Ginoo balaan, ang Ginoo matarong, nga paninglan sila sa tanan nilang binuhatan na moabot ang panahon nga they will face God in judgment day. Akong gunahuna ako, ano sao ka na kung ipag-apply ka nga mirang nga masabtan niya ba? No, kay gusto mo gitanong nga atong anak bitaw mo grow ito nga positive ang self-image, nga kana bitong nga ituluan sila ito nga necessary gayon masabtan nila nga they are sinners. And one of the ways nga akong naunan, why not teach the 10 Commandments to them? Nasugdan na nako. Commandment number 1. No? Isulti, pasabta. Dili man naingon nga ipaubos ang ilang self-image, masabta nila ang ilang need of Jesus Christ. Muna ang point sa pulong sa Ginoo nga makita nga hugaw ta. Ug bisag pa kung saon natong limpyo din nato kaya, only the blood of Christ will cleanse us from our sin. And kinahanglan masabtan na sa itong mga anak. Kinahanglan mahibalan sa itong mga anak nga si Kristo lamang ang gihatag sa Dios alang sa kaluwasan. Pinaagi sa iyang himpit nga pagkamatarang o sakripisyo dito sa cross sa Kalbaryo. Kinahanglan masabtan na nga ang Jesus nga ilang nasabtan din lang kay Jesus nga muhatag silang gikinahanglan. Dili lang Jesus nga muhatag og wisdom. Nga muduo sila kang Jesus dili lang panahon kay kinahanglan sila og kanang duha sila kabalo sa usay answer niya makampo sila kang Jesus para Jesus is the answer. Dili na. Kinahanglan masabtan nila nung ang pinaka-need nila of Jesus Christ is salvation. Muna ang atong i-present sa itong mga anak. Muna ang atong i-invest sa itong mga anak. Mo ba na atong ginabuhat sa itong mga anak? Kinahanglan nga madungog sa itong mga anak ang kaluwasan gikan sa kasuko sa Dios maangkon lamang pinagi sa pagtukang Kristo ug kaniya lamang. Ato ba ni gina-emphasize? Ug tingali wala na kay nason na tagaag pagtagad. Igsuon mo ning pinaka-essential. Muning pinaka-importante. Munang we are investing diha sa discipleship training center. Siya di ko kabalo. Pa-enroll mo na klase. No? This will equip you ato na maisgutan later. So ang kaluwasan paagi sa Dios sa pagluwas o pagsangkap sa iyang katawhan. Ang tao maluwas kung siya makadungog sa pulong sa Ginoo o magalihok ang balang espiritu sa iyang kasing-kasing o siya mo surrender sa iyang kinabuhi kang Hesus, siya maghinulong sa iyang sala, mutuo kang Hesus lamang. Munang iwali ang pulong sa Ginoo. All Scripture. Ikaduha, nga purpose sa kasulatan is ang pagsangkap sa iyang katawhan. Ang kasulatan paagi sa Dios aron paghulma sa iyang katawhan sa maayong buhat. Nay picture di nga kaning ginatawag nga The Forge ba. So I highly recommend this movie. When we follow Jesus, He bears fruit through us. Okay. Lucas 17:5, no? Si Kristo nagisgot ani mahitungod sa importansya sa kapasayloan nga mahimong kanabitawng ang atong influence ba into godliness nga dili ta mahimong stumbling block sa mga katawhan.
Then, sa dihang nasabta ni sa mga apostle ni Jesus Christ, ilang na-reflect silang kinabuhi nila. Ilahang na-evaluate na kulang ang ilang pagtumunang giampo nila. Nagampo sila kang Jesus, Ginoo, dungagi ang akong pagtuo. Nakampo na ba ka ani? Kasi as you walk your Christian life, makita man gyud nimo nga medyo di ba panahon sa na ay choices, na ay circumstance, makita nimo imong response ba? Huyang pagiday ko. Kay usa ra man ka hanggat sa akong barkada, mura mahukmay mo ko, marupok bitaw. Anang marupok ba? Pero naman gusto kong bumait, pero mura di ko magawa. Makanta na na sa Diyos ang awa. Wala na. No? If I'm born again, no, will recognize, no, nga siya in need gyud sa grasya sa Ginoo kanunay. So I believe mo niya itong prayer. Mo ba niya itong prayer this year? Lord, dungagi akong pagtuo, Lord. Please. Liguna ko nga panahon na ay tentasyon, panahon nga na ay mga provocation, Lord, magpabilin ko nimo, Lord. Di ko mo disobey. Panahon, Lord, nga na ay temptation to compromise, Lord, help me. Kay diagin matest ang imong pagtuo. Dungagi akong pagtuo. Kung muna imong prayer, you are in the right track. Mo gini dapat ang atong prayer. Then si Jesus Christ, iyang gisulti po sa iyang katawan, sa iyang mga disciples, muna iyang prayer, sila, referring to his disciples, believers, dili iya sa kalibutan. Ingon nga ako, dili iya sa kalibutan. Ingon ni Jesus, balaana sila. Sanctify them, diha sa kamatuuran, ang imong pulong mao ang kamatuuran. Lord, baguha sila. Make them more like me. Kay mo man na ang sanctification, becoming more like Jesus Christ, balaana sila. Ang imo ang gamiton sa Ginoo to change us. Wala na ilain. Ang iyahang pulong. Pwede man ka tingali, magadto sa unsa may mga techniques diha bitaw aron ka mabag-o. Ang uban daw kana itong abot lang katong manigarilyuhay diri. Ano? Namang gyud mo. Gisilom-hilom lang mo. Ano ngayon sila nga, magbag-o na jud ko kung makakaon ko. Nya, ako lang yung hapak-hapak ko ng ako ang ngabil. Kaya para akong silutan akong kagalingon. So saan mo bitaw mga techniques diha? Sa may inyong mga pamaagi ron kang bago kung wala bitaw kay basa-basa sa pulong sa Ginoo. Wa kay panahon diha sa iyang buna. Di man ko ingon nga mamikat no pero di gina nimo mahimod. Soon. Kay ang gamiton sa Ginoo aron ta mabag-o ang iyang pulong. Ya, kumusta man ang imong pagbasa? Mas kusog man ta mo basa sa update sa showbiz, sa kinabuhi ni kung sa bakaha diha. Mga news, kusog kita, kusog yung basag news sa mga tabloids. Di na makabag-o nimo. Makadugang nag-stress actually. Toxic. Spend more time reading God's Word. It will surely change you. Muna, ang dayon dari no, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Dili ni basta-basta. Nga kaning kasulatan nga no manggin ni siya nga mo mangining gamiton sa Ginoo nga mo sanctify mo bag-o kanato mga Kristohanon. Kay kini iyahang pulong ba? Lahi ni siya sa ubang libro kay kani siya pulong sa Dios. Walay error. It will help us grow and nga kanisya nga pulong no will change us kay yamaning pulong lamdag sa Dios. No, according ni John Piper, a moment, a piece of paper, a pen, and an action of God Almighty on human being who actually put the mind of God on a piece of parchment.
Yes, lahi ang mga authors ani. No? Thousands of years, different authors. Pero kung imong tanawon, one gyud ang author, ang Ginoo. Na human, pero gigamit sa Ginoo. Nga ang iyang pulong masulat. So, busa ang iyang pulong, wala gyud mali, walay error, kay kini iyahamang pulong. Gigamit ang tao aron masulat ang iyahang pulong. Busa applicable. Muna karon, nabitigda ninyo kada Sunday nganong Bible man gyud ang atong gamiton? Ngano man ning dili libro ni A.W. Tozer, anong dili man ning libro sa mga banggitan kay daghan mang libro diha, pero dili man na siya kuan. God breathed ang ubang libro. Ang pulong sa Ginoo ra man ni ang iyahang gitagaan og authority to feed His people, to sanctify His people. Now, atong nay mga evidences, ngunong makaingon ta, daghali sa pagduhalang gikuha, that the Word of God is really God-breathed. There is no book like in its prophecy and fulfillment. For example, sa Isaiah 53 bitaw, no? Nga gisgutan di ang suffering servant, no? Na gisgutan na tungod sa iyang dugo, kita nahinluan tungod sa iyang dugo, no? Na by His stripes we are healed. Those kana nga prophecy referring to Christ o kabalo bata nga 700 years ang gap ana aron na matuman. Og daghan pa mga prophecies and there's pinpoint nga pagtuman. Kung wala ang gamot ang kamot sa Ginoo nag-orchestrate sa anang tanan, imposible na mahitabo. Makaingon kita nga ang pulong sa Ginoo tinuod gayon tungod sa mga propesiya nga natuman. Kaduha, there is no book like in its influence and life-changing power. Makaingon kita pulong ginis Ginoo kay daghang mga kinabuhi na bag-o when they read the Word of God. I hope usa ni ana kita nabag-o ta. Ikaw mismo makatestify tinuod gining pulong sa Ginoo. Kay kinento inani pro karon, inani nako. Gibag-o ko niya. Kisa man usa may gigamit iyahang pulong. Si Martin Luther usa ka monk no, gatudlo siya sa usa ka sa seminaryo, pero dili pa siya Kristohanon ato. Sa diyang nabasa niya ang Romans 1 verse 7 no, that faith righteousness by faith in the Lord Jesus Christ alone. Diha niya nasabtan nga dili di ay sa akong paningkamot. Pinagi giday ra sa pagtuo nga maangkon nako ang pagkamatarong. Many and countless lives were transformed because of the Word of God. Ang pangutana, na-transform ba ka? Kung wap ito ka na-transform, nakaingon, pangutanay mo kung tinuod ba ko nga Kristohano. Pero naanay transformation. Dili lang gid na diretso, pero naana kay nakita. Good. Padayon. Mo ba nang ingon na continue? Padayon. Diha sa pulong sa Ginoo. So nay upat ka butang nganong kaning kasulatan profitable, no? Mapuslanon una-una kaning ginatawag nga sa teaching. Teaching, the scripture provides instructions on how to live a life that pleases God. You want to live a life pleasing to God? Know the Word of God. Mumay niya itong ginabuhat sa pulpito. We teach because we are, kita ang atong tingwa to how would I please God? Worship man. Ang atong pagkinabuhi o ang iyang pulong will teach us how to live our life pleasing to God. The way we treat our wife, we treat our kids, sa trabaho, pleasing tas Ginoo. Mumana, entirety sa atong kinabuhi should be pleasing to God. And good news, the scripture provides how we should live our life. Ang scripture, profitable for rebuking, panahon nga kita makasala, ang atong kinabuhi, wala na hiuyon sa iyang pulong, badlongon ta. O muna nga, pagbadlong, mali,
Sakit, pero na-joy kay at least nabadlungan ta. I-correct, usa man ning correct. It offers guidance to help individuals and communities return to the path of faith. Kana bitong correction ba? Kanang uban bitaw no, kana bitong na mga ngipon nga hiwi-hiwi. Na may butangan og braces para ma-align bitaw. Unya lami na din kay Ismail. Kaya kural ang ngipon. Pero kabalo correction na, magpa-correct ka to may straight ba. Inana pa tong kinabuhi biya. Kay nay mga murag na-disalign ang uban part, na uban straight pero uban na-disalign. Ang pulong sa Ginoo mo correct na aron ayaw diha, di na mao. Kaduha po, training in righteousness. Muna siya da. Muna ni siya ang result. Why we teach, why we rebuke, why we correct. Because we are preparing. God is preparing us sa iyahang buluhaton. Mas magamit na niya to spread His kingdom. No? Training in righteousness. Muna siya. Practice ta. Mag-practice sa pagkinabuhi nga matarong Diyos nun. Ug dili na mahitabo kung walay teaching, walay rebuking, walay correcting. Willing ba ta magpa-correct? Willing ba ta nga kita badlungon? Ingon ta ko, willing ba ta magpabadlong mura maglahi? Willing ba ta badlungon? Ngano man 17 dayon, muni siya ang result. Aron lang tao sa Dios. Unsa? Mahimong hingpit sangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Good news. Karong 26 o February to natay ministry campaign, no? Oh, naay ministry campaign na Dari Kids Central volunteer mo. Katong ni mga heart sa mga young people o katong sa connect karon nga sa mga young professional singles. Willing ka mo volunteer to serve. Why? Because you are equipped. Pero dili lang, muna nga dili lang ta by talent. Iban, mga talented yun, okay, magkaya na siya. Pero the Word of God, you must be transformed first. Naay talent, but we must be transformed sa iyang pulong. Muna nga, the Bible is not merely informational, but transformational. Kung naa ka diri, kay gusto lang ka nanakoy bagong i-share, nanakoy na-learn. Kumuna lang imong intention, igsuon, palihog, pusbana. Nata diri because we are, yes, of course, natay knowledge, but above all, we must be transformed. We need this. Gikinahanglan ako ang pulong sa Ginoo kay gusto ko mabag-o. Gusto ko mahimong maayong nga husband, gusto ko mahimong maayong nga wife, maayong nga negosyante, maayong employee, maayong nga kanang estudyante. Saon man na kung wala ang pulong sa Ginoo. Personal preparation. Consistent engagement with Scripture depends our faith and strengthens our spiritual growth. You want to be strengthened? You want to grow in your faith? Read the Word of God. Ministry readiness. Scripture is our foundation, equipping us to serve and prepare others for effective ministry. Pila na kakatuig din si GCAF? Ikaw rin nakabalo. Nana ba kay ministry nga nag-volunteer ka? Kung wala pa, please, volunteer. Equip yourself with the Word of God. One body ta. We must contribute for building the kingdom of God. Now, ang kasulatan, paagi sa Dios sa pagluwas o pagsangkap sa iyang katawan. Muna gina siya. If you want to have knowledge and you want to know more about Jesus Christ, biblical truth, read God's Word. And then equip yourself with His Word. Muni ang means sa Ginoo for us to grow in our faith in the Lord Jesus Christ. Let us pray.
Ginoo, daghang salamat sa imong pulong. Daghang salamat, Lord, sa imong badlong ka namo, pagligon ka namo. Salamat, Lord. Ug tabangi mi Ginoo nga among itratar ang imong pulong nga precious gayud. Nga importante gayud sa imong kinabuhi, nga essential gayud siya. Tabangi mi nga kami mubasa gayud niini, mo spend gimig time niini. O dili lang spend time but really obey the principles, your laws, your commandments to please you. And I pray, O God, that mas mulalum pa gyud among relasyon kanimo, mas mulalum pa among relasyon sa among isig ka tao. Because we believe, O God, that our lives are pleasing unto you because of your word implanted in our hearts. In Jesus' name I pray. Amen.